Gihigugma o gipanggata pag-ayo sa Dios, gihatagan sa tanang mga panginahanglanon, giatiman ta niya pag-ayo. Gihigugma o gipanggata pag-ayo sa Dios, gihatagan sa tanang mga panginahanglanon, giatiman ta niya pag-ayo. Ngunit sa Diyos, sa likaniya, ipakunsat ang balaang Espiritu. Aron ikaw ug ako, dili gayud mapukan, sa likanunay sa Diyos. Ngunit sa Diyos, sa likaniya, ipakunsat ang balaang Espiritu. Aron ikaw ug ako, dili gayud mapukan, sa likanunay sa Diyos. Bisan wala og tuo ang mga kabalaka, bisan pagmuasdang ang mga problema, ayaw og kagol, kay ang Diyos mi manlalaban, siya ang atong kusog. Ngunit sa Diyos, sa likaniya, ipakunsat ang balaang Espiritu. Aron ikaw ug ako, dili gayud mapukan, sa likanunay sa Diyos. Ngunit sa Diyos, ug sa likaniya, ipakunsat ang balaang Espiritu. Aron ikaw ug ako, dili gayud mapukan, sa likanunay sa Diyos. Sa likanunay sa Diyos, sa likanunay sa Diyos.